Niadtong 2017, ang Abu Sayyaf nakasulod dinhi sa Bohol sa panahon sa Semana Santa. Nagsugod ang gera sa Huwebes Santo ug nilungtad og hapit usa ka buwan. Bisan sa kahugot sa atong seguridad ug bisan sa atong pagsaulog sa Semana Santa, wala mapugni ang pagsulod sa Abu Sayyaf sa Bohol. Sa inyong pagtuo, murespeto kaha ang COVID-19 sa Semana Santa ug mahadlok kaha sa atong hugot nga seguridad. Ang atong kontra karong panahona dili nato makita. Posible nga matakdan ta nga wala ta kahibaw. Mauni ang rason nga kinahanglan magsulob ta og face mask, musunod sa mando sa quarantine ug sa social distancing. Maupod ni ang rason nga ipaandam nato ang mga barangay ug mga lungsod sa ilang mga isolation centers. Doon na usab tay plano nga moapod-apod og pagkaon og tambal kung pananglitan mag-lockdown ta. Ang pagpugong sa COVID-19, responsibilidad natong tanan.